Okay, mayong adlaw kagutanan, magigsunan. Ni ako sa pantalan sa Bigon. May pakita ninyo no sa lugar nga akong labyan, magigsunan, Badong Cebu. Makita po mo kung sa mga nindot nga talanawon diri no. Okay, diri ni Bigon, pantalan ni magigsunan. Ang ilang terminal, passengers terminal. Okay, diri ta sulutaan ni no. Okay, diri ta sa entrance. Okay, gihiling ato ang mga bag for security reason. Okay, na akong kailaw tiguang do ka buok. Batik pa kayo no. 61 ni o 78 ang itong idaron. May maintenance. Nila no. Aktik pa ni kayo. Okay, dirita no, padung na ta mo sulod sa barko. Dugay. Okay. Mo ni magsuna no, ang pantalan, dako na kayo pantalan ng Tubigon. Mo ni ang barko nga kung sakyan. Diri mo ni ang mga truck ng karga. Okay, diri ang mga pasahero sa kilid. Mo ni light shipping sunan. Okay na ako. Ibuang na good. Okay. Salam tao ka diri. Ay panglarga. Bukan na ni. Sunan kami city. Sunan size pa ni. Ala city na gaya na siya. Okay, mo niya. View sa Tubigon no. Kita na to ang bukid sa Tubigon no. Yang ilihan. Barangay Ilihan no, kang may punto dia. Ilihan na siya. Kini mga truck, atop sa mga truck. Kaya puno-puno. Ginan siya ni Martua kay puno karga. Okay diyan ta. Abot na ta sa abot na ta sa ating Cebu. Bridge sa bagong bridge nga proyekto ni kanhi Presidente Duterte. Nanata diri sa IT Park. Padung nata sa TAPS. Okay, TAPS Cebu. Suryanan ba kanang nasa kinahabugan nga bukid. May mga kananan dito, pahangin ka dito. Nindot kayo. Mo ni ang dalan po dito no. Mo ni lang service no sakay ta ani pre na ta entrance ang mga sakyan ni. Pa marka Tara TAPS. Tara kuno tana sa TAPS. Okay, abot na. Mo ni ang TAPS magigsunan. Indot gyud gabi ani. Adlaw man kilang yapon. Sa ani gayro na ita na handuman ng tan-awon ba. Okay, mo ni ang entrance sa TAPS no. Kaya lita ato ning bidyuhan no kayron makita sa uban. Unsay nindot diri lapita sa makita sa TAPS nga kaigsunan. Kaya nangayog ticket, kuwalag ticket. Libre na ang entrance ana basta kay kadto nga service atong sakyan magigsunan no. Wala TAPS ngalan ani. Wala sumpay. Basta kay TAPS na sa kinatumyan 50. Wala. Punta sa sulod no. Timo na diya ang sulod. Lugar kayo no. Init-init pa kay alas 12 man sa udto magigsunan. Ang lamig gyud ani no kanang landong ka mahapon kay ang suga ani maniga ba. Nindot colorful kayo tanawon diri. Okay mo ni no. Tawan ninyo. Mo ni akong bisita sa Cebu magigsunan. Gikan mig sa inyo dito mi diri. Okay kana mi kuha dito. Sorry kung may kay pamuslan na to ba ang panahon nga mintas na ata diri sa syudad nagpasyudad dili lang ato lang ning pamuslan magsusuroy na ta diri sa kabukiran. Okay, mao na kita na ninyong tiguang no. Na susuroy taon malingaw. Okay, ang anak mao na magsunan ang TAPS no. Talantaw ta diri mo na diya makita ang tibok Cebu. Nindot kayo no. Hangin po kayo. Sabi na gabi ini nindot bugnaw ni diri. Ito kasi kay kinatumyang building nila stops. Wapo dito lantaw kayo. Okay.
nagpa view picture picture. Dati kamera. Okay, na po yung naalis sa Gayan. Sa tuwing ngalan, nakalimot mo ko. Bigsunan. Okay, mura po yung tops. Itong gyapon, ambot lang sa to. Gusto itanawon ng singan itong napita. Okay, wala ng Christmas tree ako. Ito nga. Okay. Na po yung hagdan dito pa doon sa tumoy. Dito kung gusto ka glantaw, dito yung tumyang building, diha. Additional kag bayad ng ilang intay ko niya hagdan pero pwede pusto nga kaagi way bayad no. Asan daw gang? Okay. Mo na kana agyanan nga way bayad ya. Okay diri mo ni siya. Kanana ni diri. Yutax kayo no. Style po kayo. Lingin-lingin ba ngaon mi diri. Yan ay pagkita ang sudan kay daghan ba kayo sudan ni. Okay, kaunta pan pan Bisaya no. Paano na kayo nag-abot sa tao? Doon na kayo, mula naglitson. Okay, susuro sa kuwari kayo magbugno rin, pita da. Okay, wala po tinoo, no? Just medias, pag kasinilas. Okay, paway sa, kita tanaw, dili, mga pwede ka diri mo sakay, no? Padung sa terminal. Kini mga service na terminal sa ubos ba, kung naka-service dito, parking na dito. Sakay po ka dito, bus, diha, ihatod po ka, libre. Magigsunan, mao ni ang building, magigsunan ang tops no sa entrance no, kita ninyo. Nako kayo.